Rally bato korupsyon sa Cagayan de Oro City, gisalmutan sa mga taga-suporta ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Hulagway sa pipila ka politiko, gilabayan ug kamatis. Samtang sa Cagayan City, malinawon ang gihimong protesta. Ani report ni James Paulo Yap. Pasado alas 2 sa hapon adlong Domingo, nagkatapok ang pipila ka mga taga-suporta sa Free Duterte Now and Injustice Movement sa Rotonda Circle sa Barangay Nazaret sa Cagayan de Oro City alang sa usa ka motorkada palibot sa syudad. Sila ang nagunang grupo nga nagpaygayon og protesta batok korupsyon sa gobyerno. Makita sa ilang mga sakyanan ug motorsiklo ang mga tarpaulin nga adunay nakasulat nga BBM resign ug Free Duterte Now. Nanguna sa motorkada si Cagayan de Oro City 2nd District Councilor Joylyn Grayley Balaba. Sumala niini nga ang pagpadala sa kanhi Pangulo sa Dahig usa ka binuhatan sa usa ka korap nga gobyerno. Siya ang unang nibutyag sa atua nga adunay anomalya o irregularidad sa budget sa ato ang 2025 na budget. Katubit ang insertions sa GAA. Paghuman sa motorkada, diretso dayon ang ilang grupo sa amphitheater sa Plaza Divisoria alang sa gihimong Grand Rally. Usa siguro kani karon sa pinakakurap nga administrasyon gikan pa sa panahon ni Marcos Sr. Ang iyang anak na pod ang nagbuhat niini. Atol sa National Day of Protest, kamatikdan sab ang pagbutang og barikada sa entrada nga bahin sa Department of Public Works and Highways Region 10. Sumala sa kapulisan nga pagpaniguro lamang kini nga dili malutsan sa mga daotang grupo nga musakay sa panahon ang buhatan sa DPWH 10. Una pa man nahuman ang rally, gipanglabayan sa mga rallyista ug kamatis ang mga hulagway nila President Bongbong Marcos Jr., kanhi House Speaker Martin Romualdez, Senate President Tito Soto, Congressman Saldico ug kanhi DPWH Assistant Engineer Bryce Hernandez. Dili enough nga ikaw lang mo resign ang nasa DPWH na sekretary. Dili enough nga ikaw lang iparesign ang maong mga kawatan. Dapat buat kubang sila sa ukmanan. Dapat ang tunay manubag o unsay angay buhaton. Dapat ang kwarta nga ilang gikawat makuha o balik. Mauusab kini ang panawagan sa taga Cagayan City nga misalmon sa protesta batok korupsyon sa nasod. Kipaygayon kini sa Taclobo Stage, Plaza Luz. Ilang panawagan nga seryosohon ang investigasyon sa mga kurakot nga opisyal sa gobyerno. Mga politician nga diha sa Kongreso, mga opisyal diha sa DPWH, mga opisyal sa uban mga insya nga involved sa mga corruption, kinahanglan managot gyud sila. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.